Sulod ko sa imong kagwapa, mura ka og artista. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon, kung giunsa ka pagligwat sa imong mama. Kung maakuha ka palang himoon, tikagray na. Isakay tika sa brom-brom aron manuroy kitang duha. Ayaw ka balaka, isuroy tika bisag asa. Ayaw ka problema, kung naay sitom iyo turnti ka. Iyo turnti ka, kung naay sitom manakop na tong duha. Iyo turnti ka kaywa, ako'y lisensya madakpan ta. Iyo turnti ka kay way rehistro akong motor may